Samtang nagwali si Noah sa iyang panahon, wala gyud kayo mga tawo nga mutuo kaniya. Kay ngano, nagpadayon sila sa mga buhat nga dili kay mutan sa Ginoo. Miingon si Ginoong Hesukristo nga ang pagbalik unya sa anak sa tawo may sama sa panahon ni Noah. Sige yung gikonvince ni Noah ang mga tawo nga maghinulsol ug mobalik sa tiilan sa Ginoo apan wa gyud manalinghog ang mga tawo. Sa dihang nisulod na si Noah sa arka, 7 ra gyud ka tawo ang nakonbinsi niya ug kana mao ang iyang pamilya. Pag-abot sa lunop, diha na sila nakaingon nga insakto gid ang giwali ni Noah. So diha pa sila nituo nga sirado na ang arka. Igsuon ko diha sa Ginoo, ayaw paabuta nga masirado na ang kaluwasan. Ayaw paabuta nga mudaghan pa ang katalagman, una pa ka makarealize nga mubalik sa tiilan sa Ginoo. Basin moabot unyang panahon nga maulahi na ang tanan. Busa karon, ayaw pagpanuko, biyai ang tanang dili kay mutan sa Ginoo ug balik sa tiilan sa Ginoo, pangalagad sa Ginoo aron dili maulahi ang tanan. Salamat ug God bless.